So what's up mga kabingka, maulan na gabi karon, no? Nakoy buhaton karon na distract, no? Nakoy buhaton karon distract. Abot atong TikToker o YouTuber, no? Kani siya nga akong TikToker nga YouTuber, akong but pasabot sa akong distract, no? Controversial kani siya karon. Mao ni siya katong LGBT. Ang pangalan na niya si Muknoy, no? So gitanaw gid ako ang maayo, halos ang mga dili lang mga YouTuber o vlogger ang nag-comment dito, pati mga uban nga mga artista nag-comment dito, pero na ako'y idungag ato sa ilang gipang ingon, okay? So gisaliksik nako tong maayong video, no? Gisaliksik nako balong sa ako, pero kung sa wala mo kaila, my name is DJ March Barrios. Nandito na karon ang makagago ng Davao City, no? Kabulong si makagago, no? Kabulong si makagago ng Davao. Dili ni basta-basta magpaulahi sa mga viral na mga issue, no? Samutan mo na ni, pero ako di na basta viral, ginatimbang-timbang po na po sa mga dapat ipatugyan nga mga istorya, kay basig abot sa panahon kita gyapon mabalik sa tong istorya, diba? Okay, so ako mong unahon na pasensya kung madungog ang sa video na kanang may ulan, kay ulan man jud karon, no? Ang iyang giun na ato namaligya man to ang maligya to taho, no? Kaya man to maligya taho iyakong reaction na to, gitanaw din ako yung video ako, no? Gitanaw na itong pagsugon niya, ano naman yung maligya taho ang iyakong kuwan na to, gisumay-sumay niya, no? Gisumay-sumay ni Buknoy ang katong na maligay taho. Okay, ngayon siya hindi nga pagubag-ubag ng naon. Ikaw, no? Mautoy unang ni mo Buknoy nga wagin ako na inunan nga wala ka nakita sa mga uban ng mga YouTuber, mga artista. So dito ka sa ilang ginaingon nato kung asa daw ka kung nagkamali. Ikadua ko, ano kung to yung kingon, okay na yung introduction, intro na to siya, number. Kung gusto mo magsikap, kung gusto mo dapat hindi mo mawala sa inyong paglaom. Kumbaga, kung gusto mo musikap, dapat try best your kuwanda ka. Kanang kuwanda, push laban ba? Mauna yung buka sa buka ko yung ginapanyaw, no? Mauna ko yung di-analyze yun ako maayo ba? So, naman ko kuan dito, nakakita siya yung tricycle driver. Yung giingon, kuya, kamay ka naman sa aking vlog, kuya. Kamay ka naman sa aking vlog. Pagkahuman din ako may kuan dito ambot, wala din ako na kuan ito, hindi makin ako maklaro ganang kasi daot lang ako mata, no? Kasi daot lang ako mata. Ito, kamay ba ko ang tricycle driver, yan na din siya galit na kanang kuya, sikat ka na ngayon, famous ka na. Ikaw Buknoy, ano yung magipagbuhat sa mga katong namaligya ang taho, no? Namaligya ang taho, katong tricycle driver. Okay naman tagbuhin nato ka. O gano'n nanghatag kang bugas. O nanghatag ka isa kasako bugas. Tapos sige siya, nag-grocery ka atong mga itong namaligyag taho. Basta lipay pa siguro mga netizens sa inyo, ha? Diba? Nalipay pa mga netizens sa inyo. Kaya, siyempre, nahambog, nakitan pa na ko ang katong style nito. Nahambog ka dito sa inyo. Kanang mga guys, bakit na yun mahuman ang mga panimalay. Kana yung mga ikuan ng pilar yung income sa kuwan, pilar man yung sa kasako nga bugas. Ihatag pa nimo dito sa kuwan, tag isa tong kuwan, tag isa tong katong tricycle driver o katong kuwan. Nalipay pa siguro mga tao siguro sa mga niya. Kapag sus, dulo ko. Kani Buknoy ha, kani Buknoy. Problema na mo, di ka kasabot o Bisaya, no?
wala wala kay mahimo kung dili ko ka kasabot og Bisaya, basta nako i-express nako akong ginaingon. Pwede man nato may Tagalogon, pero ayo pagbuot, no? Ayo pagbuot kay naama ko diri sa Davao, dapat ikaw ang mo adjust dili kay ako. So ako ang maambag ko sa mga Buklay bilang magulang, no? Bilang kuya sa inyo kay bata pa man ka sa kuha, botol pila imong edad, no? Dili ko sure ang pila imong edad, basta bata pa kay na imong edad, no? Bata pa kay edad. Dapat Buklay daghan nagakuan sa imo, daghan sa tawag ni daghan o idolize mo nya, nag-ingon-ingon ka dito na nagmahay ka kay daghan na daw masuko sa imo, ha? Daghan na daw suko sa imo. Alangan Buklay, ikaw man po nagbuhat sa katong mga kamalian sa sunod gani Buklay o mag-post kag mag-inato ka, inato ato mag-prank man siguro ko'y tawag nimo ato. So tanaw nimo nang hatag na samtang kagaprank hagang ta nimo isa ka sa akong bugas nga gigresihan din mo kay isa to sila, di ba? Mas nalipay pa ang mga tao sa mo na kung gusto mo ka musikat mo tapos nato ang imong impact lain kayo, di ba? So ako dili wala man ko inon nga kanang gitambag nako di sa mo para musikat. Ang gusto nako isulod nako ni sa imong utok, no, sa imong ulo para sa sunod dili na ka magpataka og yawit sa imong mga vlog, sa imong mga video. So payong kapatid lang po, no, payong kapatid lang po kay kita diri sa kalibutan dili man ta parente pero nagsuon man ta. So anak ko tas Ginoo lain pag kayo kung live po kay anak ta sa kuan pod, anak ko ta sa mga katong panuway, no? Ang matambag nga sa mga Buklay, sa sunod ganito ninyo yung utok Buklay bago ka mag-post bago ka mag-vlog, ganito ninyo utok para okay ko yung Buklay. Ano lang dagang salamat.